sementeryo. Kaila ka din ko dito ipon kay mao naghapon bulldozer din sa maniki. Unsa may gimingaw nimo ka lolo la? Kanang gimingawan gyud nimo. Alang-alang di nabingawon nga panilitan anak karon. Naidok-dok na ipan magpandayon di ba ko kamawa ng mag-ingon balay maayo matusaw na siya kay ego raman ko mo. Tug-tug maglungag magkuano ko sa iyaman dan pagkuan pero kana mga patay wa ko kibaloy. Mao na bitaw nga mo ingon ko karon nga. Og sulungon ko ani. Oy, baligyan na ko lutim balik ko dito sa ikaw mauli ko oy. Ay, magbuga kahoy ako. Biyaan lang ko. So, na di ba ko makabuga kay siya man? Pinaga ko, di ko magkabuog sa bindili. Dili ko kabuoy. Na, tinuunto-unto niya gikan sa La City pero magbasa-basa ko big ako'y mag-arigla sa iya pagkaon pero wala ako'y hago eh. Na, karon ako tanan. Asa na ka si lolo ron la? But sugain siya ba? Di ba siya maminaw? Iyubitaw ko. Asa na ka? Di ba siya mo? Kano ka sa siya? Iyubitaw ko kwaon na unsa na ko niya ba? Ayaw sa. Dagan pagitag pangandoy. Anak ko sila Jeffrey, wala sila Jeffrey. Umari sila Jeffrey, mo ato na ko sa Rigaw. Dili na ko diri, kami dili, malakaw na ba eh. Na ako, biyan, di ko nimo. Dili ba, kay maabro na maka mo. Asa na mo ko napita mo. Dugay pagani to. Pila nakatuig lang nawala si lolo? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 anyos na ko. Yung inabro pa ko din sa kador na ko na siya magbalik. O sabi siya, wala siya mabalik. Oy, na. Adlok mo po mabalik pa si lolo. Sa una mo abroad bitaw na tana siya di ba ko musugot. Abroad siya ba mo abroad ba sa una sa bata pa di ko musugot ay isa ba abroad kay gom na. Abroad ka wala. Di mo sa man abroad. Di ba ko musugot. Magkatanaw ko anak iyang Ginoo ka ng kansa mag-drive. Sinula sa na mag-drive. Lisensya? Lisensya o senior citizen niya. Naaraman dyan sa ako pitaka, magkatanaw ganit kung may dumdum na dyan yun na yun ko, ba? Wala juga dapati ni lolo na. Wala, wakat. Mogdo lang to sa mosketero, ang di siya para video, kayo naka-remedyo na sa kalima, ikaunong, mahagyo pagyapon siya, di na, di na kung di na, igo kong sa mosketero, nagdugod-dug na, panigin ako, nagluto. Nagluto na siya, ikaunong, yung gusto niya, ko anak. Maingon ko ka na, kasayang ka na ito, bakit yung abogado. Kasi nun abogado inuto ka. Kasayang inuto ka, abogado pa inuto na. No, nasa ikaw na ko kasayang na ito ba sa abogado inuto. Weh, Silpid pa magpamili planning pa. Pamili planning. Yan. Ini, di sagot pamili planning ko. Ote na daw ang doon pa tong anak. Na, ote na ang doon. Nabot ang dosis. Ote na kambal may ka dosis. Di na 3 kanan. Di mo na ote na daw ang doon. Di mo siya mo sugot ng kuan. Pamili planning. Okay, kamatay.
kwarta sa kuan nganong dagkong bali kay bali man lagi ang mga tinapa kinaton sigarilyo ba kay sugal lagi ba madyong dili jud na siya maingon ngano kadagkong bali ako di ka na ingon si amay may dipindi jud mangutan na bisag unsay ako utangon dili jud na siya magkuan mangutang jud ko dili jud na siya mag-ingon masoko mahandok man sa karon ni mangutang kay masoko daw ikaw na tapos din pa sa una may mangutang ko bisag unsay ako utangon magbalik ko mag-unsa ko diha dili jud na mangutan na ang kwarta may dili jud mangutan na siya asa muray ako gikabiliban jud to sa iya kay nakabanas lang siguro ko ang siloso wala na kay laga-laagan ko mangutanan na siya kadang magmadyog isang diin makagikani kay di madyod iya diin makagikan mangutanan pa maka opisina mangutanan pa sa opisina magisira tao to siya patawaran jud tao to siya mo na ako kay kalibbiliban bisang tanan tiguang na yun ana na tanan karon yung tana ba mamatay pa hindi po nung tana na Di padulong man gyud ta dira tanan. Maa. 73 siya namatay. Makita pa ni makita pa na nato si Lolo la. Siguro ay abot nang ugasa dapit. Ingon man sila pag mamatay daw ang tao makitaan pa daw nimo Makita pa pero di na daw magtinutok kay na kay wala pa man tahok mi kay paghukom sa Ginoo pagbalik man ang mapatay ko ugasa ta impierno ba ugasa ta dapit sa langit basta ugasa dapit. Magkita gyapon ba pero moingon lang ta mo tutok pala na istorya tutok na ba kanang mamatay kay permiro nimo bana ug ang bana nimo mag-una. Mamatay ka mo siya mo sugat magdala og kandila na puti og padong mo dito duha mo sa langit na ikaw kamo ang kuan dito kamo ang kuan magdawid og kandila Nung kabalumang ka. naaman sa istampa sa ananay sa una ang ang langit higpit ang dalan pero ang impierno karsada gwapo og dalan ba Sapang dalan sa ipanong mga bugbuong mga sina nagsayaw-sayaw naapay dato nga dili ka saligan nimo dato nagdala og bag pus sa pabitaw siya kutulis nagwasda kanyang sinsiyo dito sa dalan nasa estapa ni nanay na ko anak ba kung wala pa lang sa bulupad sa pagbagyo tagkaroon makita pa yung taon nato. Ang beto, kutsilyo lagaraw. Sige! Wai lah wai. Patyon takah na. Ibuto na piste. Ibuto na piste mga balon ba? Ibuto na. Ibuto na to, ibuto na. Agoy! Itlog! Ako'y mapaakan. Ako'y mapaakan. Ako'y! Agay. Bapak ako surrender na lang. Ayaw na pasok, ha? Surrender na. Ingon ni mula sa mga mag-uyab niyo na ikabit o kanang minyo nga nangabit. Kana sila. Wala sila maguna-una sa ilang mana nga buotan. Ano mga bit pa man? Dili man ngalong mag-ingon man kag bana na may uban babae pud mga bit na pud uban lalaki kisag gyud dili tarong lalaki babae. Babae. Babae kan ikaw og masuko ka og naay mo pa. Nudig-nudig sa imo og masuko ka mo. Untol man ang laki pero og magising-gising ka. Kana na gugman jud siya. Ano iya ko anon kay magising-gising man. Pero og ako bahid sa ako og naay magkomsipa. Sa unsa man nakabinos ka sa maburing ko patiran ko dayon na patay jud na siya patiran ako kauban kay magising-gising man hatod anak sige teknik anak cellphone kanang cellphone na magakong kayo kay kanang naay mag-uyab insang
Han, asa na makakaroon? Undiwini kundan. Pero to ang nagtaroy. To asa RGB, nagtaroy pa ni undiwi na daw. Paabot ang taon ang bana, unsang undiwi ha. Uy, ginoon dugay na kaayot do apa man sa hotel ni ay nagkuan pa man. Nagtaroy-taroy. So kinsa gyud ay kuan la kinsay kanang dili makontento ang babae o ang lalaki. Babae, kay uwayagan. Uwagan ng babae. Dahil na ako uwagan ng babae. Oy. Nga naman na kay kailadagan. Naadiri, dagan. Pinatay. Kuan la unsa mong maingon sa mga kanang dagag uyab. Na di makontento. Uwagan, og ako ana daghan uyab og kuan anak pabutangan din ako sili ang panty ba kay ron ma. Kuan ka nang mag kijog baba. Kijog butangan ako panty, ang panty sili-silian jud ako. Ako tingnan pa silian jud ako ba kay ron pagsuot ba. Ay magalino hagdon na sita. Baka medyo yun ako, tinuod na ang akong mana. Diing na dragon ko, unom na ko kabuhan sa iya. Ang nili yun daw kuno ko unom kabuhan, iya na daw kuno ko biyaan. Si Lolo na, Ya? si Lolo na impasabot. Si Lolo, di mo, nag-ingon ikaw, ako, antasan ako sa imo unom kabuhan. Tungod sa ako kabuutan, maura ko na siya, tungod sa ako kabuutan mo, ato siya kay trabahante, minsan maghikay, minsan unsa nagakusundanon pag-anak. Wala siya ko ang mata, anak, sulod sa balon, ako tanan makuan, mag-anak. Walay labhunon, sundanon, mako mga anak, walay labhunon, mako kay listo ko mubahin sa oras. Oh. Muna pag-abot sa unom kabulan, ikong magpito na kita eh. Ikong unya, magpito na bulan ani, unya nga wa maka mobiya. Unya, ingon, nag-ingon man ang ako papa nga, ayaw dyan na pagbiyain ng buwan. Bahin-bahin sila kay dagang uwo dito 13 ka buok. Mailhan og na ay nagtago kay mo 13 ang 13 ka buok mo 14. Wala ko bahin Nung laay ko. Nya naman sa lami. patay. Yung siya basta dili magkinaon. Yami. Tanawag na ang ganin niyo. Lala, naglain na lagi. Lala, nagtugo. Wala na siya stress batas kagiog. May tanawag na ang niyo. Ang bata ganit nga mahadlok kung kuan. Hindi mahadlok. Kay kanang pareha kang ar-ar sa matin ani. Itusok diri anak ganit. Anak na lang sa ko nagtuloy sa ang liog ko wala yapin walay kutaw nga bi pa anak. Oh, yun sa naman. Bitay ang Ako anak kigulay undan walay yapin diri kay ganit lamang ka. Oh, hadlo kayo ah. Igo na tabunan ang hotel niya ako. Hindi magaling sa tabunan. Ang imong kulo nag-anak. Da. Unsa? Nga! Dili ah. Tara ah. Tara! Laba. Ate ang ate para man oh. Kung di apa din ninaaw ka, basta ka itong isa ka adlaw na ate para sila ako ate para. Magkailan man ko sa ako ate para kay gamay man oh. Basta